Okay, what are you waiting for? Andam na ang atong affirmative sa iyahang first as presentation as affirmative stand. 15 minutes, mga kaigsunan. Timers start now. Okay. Sugod na ka, bro. Oh, copy. Okay. May gabi, no? Ang akong trono nga among topic is may tungod sa kung patunayan ako na ang adlaw nga igpapahulay sa panahong Kristiyano, dili literal na adlaw nga Sabado ayon sa Biblia. Karon, magbasa tayo dito sa talata. Matod pa sa Deuteronomio 5:6-12, matod pa sa Dios, ako si Juba nga imong Dios, nga nagkuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, sa balay sa pagkaulipon, bantayan mo ang adlaw nga ipapahulay. Ini, ang gisugo sa Dios niini mao ang mga Israel. Sa diyang gikuha sila sa Dios sa Ehipto, pinaagi kang Moises, isugo sila sa Dios sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay o pagbalaan niini. Ang katulang ang nga ulipon dito sa Ehipto. Kinikaron naman ang panahon nato karon nga mga Amerikano ug mga Pilipino, nagbantay sila sa adlaw nga ipapahulay. Wala man sila labot sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay sa panahong Israel, nga wa man sila labot sa pagkaulipon dito sa Ehipto. Karon, ang Sabat dili particular na adlaw nga Sabado lang sa panahong Israel. Kaysa matod pa sa Ezekiel 20:20 nga og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay, og sila mahimong usa ka timaan sa tiliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Juba inyong Dios. Matod pa sa Dios, og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay. Dili lang kay Sabado sila ga balaan sa adlaw nga igpapahulay. Daghang adlaw igpapahulay ang Dios. Matod pa sa Ezekiel, balaana ang akong mga, igamit diri is plural, mga adlaw igpapahulay. Mismo atong kamatayon sa atong Ginoong Kristo sa diyang gilansang sa krus, dili man to adlaw nga Sabado nga gilansang si Kristo sa krus. Sa Juan 19:31, matud pa, busa ang mga Hudyo tungod kay kadto adlaw sa pangandam, nga ang mga lawas dili magapabilin sa krus sa adlaw nga igpapahulay. Kay katong adlaw nga igpapahulay dakong adlaw. Katong mga panahon na nga gilansang Ginoo sa krus, dili kato siya adlaw nga Sabado. Busa ang adlaw nga igpapahulay sa Dios sa panahong Israel, dili lang kay Sabado lang ang ilang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay, ang pagbalaan nila sa adlaw nga igpapahulay. Karon, sadyang nagsugod nagtudlo ang Ginoong Hesukristo, wala na niya gipractice ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ang kamaturan nangasuko gani ang mga Hudyo nga gilabag ni Kristo ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kay nag-ayo siya sa mga masakiton, nagbuhat si Kristo anang adlaw nga igpapahulay, mabasa sa Juan 5:16-18 matod pa. Og tungod niini nga hinungdan, giluto sa mga Hudyo si Jesus og ipaningwa nilang pagpatay kaniya, kay nagabuhat siya niining mga butanga sa adlaw nga ipapahulay. Busa tungod niini nga hinungdan, ang mga Hudyo labi pang naningwa sa pagpatay kaniya, kay dili lamang gilapas niya ang adlaw nga ipapahulay, kundi nagangalan sa Dios iyang kaugalingong amahan nga napakikangay siya sa Dios. Kani nga sulat ni Juan, saksi si Juan ani, nakita niya ni nga mo'y hinungdan, matoy pa ni Juan, dili lamang nga gilapas niya ang adlaw nga ipapahulay, kundi nagangalan siya sa Dios nga iyang kaugalingong amahan.
So saksi si Juan sa nahitabo nga nakita sa ni Juan nga gapat yun si Jesus. Tungod kay dili lang kay gilapas niyang adlaw nga ipapahulay, gitawag pa niya ang Dios nga kaugalingon niyang amahan. Busa nga nangasuko ang mga Hudyo pagapat yun siya. Karon sa ang mga apostoles wala gid nila gi-practice ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Sa 12:1-2 sa kaning Mateo matud pa niya atong panahon na si Jesus miagi sa kaumahan sa adlaw nga ipapahulay ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom og nagsugod sila sa pagpangutlo og mga uway ug nangaon apan ang mga Pariseo sa nakakita sila niini mingon kaniya tan-awa ang imong mga tinun-an nagabuhat supak sa kasuguan nga pagabuhaton sa adlaw nga igpapahulay. Wala na nila gi-practice ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay, nagbuhat sila, naglakaw sila. Sa panahong Israel, di man sila pwede mo lihok, di sila pwede mo trabaho, kundi magpahulay. Magpahulay sila. Karon, ang sabat sa bag-ong tugon, mao kini. Ang gikapit nga bersikulo nga gigamit karon sa ubang isdi sa Hebrehanon 4:9 matud pa nga busa nagapabilin pa ang kapahulayan nga sa adlaw nga ipapahulay alang sa katawhan sa Dios. Karon pangutana. Kini bang naisulat sa Hebrehanon 4:9 nga adlaw nga ipapahulay o Sabat? Kini ba literal nga adlaw na Sabado? Atong kuhaon ng kasaysayan o hinungdan. Atong ibalik isaka nato sa 4. Matud pa sa 4 ngadto ni sa 9. Matud pa sa 4. Kay siya nag-ingon sa laing bahin may tungod sa kapito ka adlaw. Sa ingon niini ug ang Dios mipahulay sa tanan niyang mga buluhatan. Sa ikapito ka adlaw mo kining nahitabo. Sa 5 matud pa. Og niining bahina usab dili sila magsulod sa akong kapahulayan. Matud pa sa Dios. Ang Dios nagsaad doon na siya gisaad nga dili sila makasulod sa akong kapahulayan. Matud pa sa Dios. Atong mga panahon sa Israel, matud pa sa Dios nga niining bahina usab dili sila magsulod sa akong kapahulayan, nanumpa ang Dios na dili sila makasulod sa kapahulayan sa Dios. The size, matud pa size. Busa sanglit, matuod man gihapon nga may pipila nga kinahanglan mo sulod didto. Doon nagyapon di ay nga mosulod didto. Ug sila nga ginawalihan sa maayong balita. Matud pa sa size. Katong gisalikway nila, katong gisuway nila ang Dios. Mingon ang Dios dili sila makasulod sa akong kapahulayan. Busa nanumpa ang Dios na ang Israel dili makasulod sa kapahulayan sa Dios tungod sa ilang pagkamasukiyon. Kuhaon nato ang kasaysayan sa daang tugon nga miingon ang Dios dili sila makasulod sa akong kapahulayan sa Salmo 95:10-11 matud pa. Kapatan katuig nga naguol ako niadtong kaliwatanan. Og miingon mao kini ang katawhan nga nangasayop sa ilang kasing-kasing ug sila wala may balo sa akong mga dalan. Busa akong kaligot-got nanumpa ako nga sila dili makasulod sa akong kapahulayan. Muning gisulti diri ni Apostol Pablo nga og niining bahina usab dili sila magsulod sa akong kapahulayan matud pa sa Dios. Gisulti diri sa Salmo nga nanumpa ang Dios na dili sila makasulod sa kapahulayan sa Dios. Karon ang Israel nung gikuha sila sa Dios sa ito, nung naglatas sila sa ilang sa 40 katuig, 40 sila katuig nagsabat sila didto sa ilang. Pero nasuko ang Dios sa ila tungod kay nangasayop sila silang kasing-kasing. Maong nanumpa ang Dios nga dili sila magkasulod sa iyang kapahulayan. Busa bisag gasabat sila pero wala gyapon sila makasulod sa kapahulayan sa Dios. Muna gingon dito sa 5 nga niining bahina usab dili sila magsulod sa akong kapahulayan.
Matud pa rin sa size, busa sanglit matuod man gihapon nga may pipila nga kinahanglan mo sulod. Iduna gyapon di mo sulod. Motong gingon sa 9 nga dunay giandam ang Dios nga usa ka adlaw nga pagasudlan sa mga tao nga maong adlaw nga ipapahulay. Matud pa niya diri, busa sanglit matuod man gihapon nga may pipila nga kinahanglan tini dito kang David sa human sa taas nga panahon tini mo karon ang tingo gaw tong literal nga Sabado nga Last 5 minutes. kay Sabado nga igpahulay nagtudlo ako pang Dios na kaadlaw lawa matupad niya nga nagtong Dios usa ka adlaw nga sa mga estudyante sa tudlo ang usa ka adlaw siya sa tao na tingog matud pa doon na ni siya tingog nga matud pa diri sa siya pagkadlaw nga pati nga makadung kamo siyang tingog pagkaw ng ibang kasi so doon dili niyo ang inyong kasing kasi usa kini sa trukite no sa isa dito kang propeta na 118, 20, 22, 24, matod pa. Okay, ang ganghaan ni Jehovah ni matarong. Mag-isaikway sa mga matutukod na himo kapangulo sa magang. Ini mawang adlaw nga gibuhat ni Jehovah ni ini managmaya og managlipay kita. Imo kining giingon diri ni Apostol Pablo nga nagatudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Kini nga adlaw na dunay tingog. Ug mato pa niya kini mawang adlaw gibuhat ni Jehovah ni ini managmaya og managlipay kita. Kinsa man ni siya. Kinsa man ni matud pa mao kini ang ganghaan ni Jehovah o portahan. Mao daw kini ang portahan o ganghaan. Si kinsa man ni siya sa Juan 10:27 matud pa ni Kristo abusa si Jesus miingon pag-usab kanila sa pagkamatod nagaingon ako kaninyo ako mao ang ganghaan sa mga karnero. So insakto kayong gisulti diri ni propeta David sa 118:20 sa Salmo nga Last 2 minutes. mao kini ang ganghaan ni Jehovah. So matupad diri sa Juan si Kristo mao ang ganghaan sa mga karnero. O matud pa sa 22 sa maong Salmo nga si mao ang bato nga italikway sa mga magtutukod nahimong pangulo sa pamag-ang. Kinsa man ni mao man itong Ginoong Kristo sa Efeso 2:20 nga si Kristo Jesus gayod mao ang pangulo nga bato sa pamag-ang. Busa karon mismo si Josue nagsulti siya may tungod sa laing adlaw sama sa gisulti dito sa Hebrewanon matud pa sa 8 sa Hebrewanon 4:8 matud pa kay kung si Josue mihatag pa kanila og kapahulayan wala unta siya magsulti may tungod sa laing adlaw. So doon nagilaing adlaw nga gitagana ang Dios nga sudlan sa tao. Kay kung gihatag pa ni Josue ang kapahulayan nila, dili na unta magsulti si Josue sa may tungod sa laing adlaw. Busa nagsulti ang Dios. Matud pa niya, matud pa sa ni Apostol Pablo, busa nagapabilin pa ang kapahulayan nga sa adlaw nga igpapahulay alang sa katauhan sa Dios. Mao tong usak adlaw nga giandam sa Dios. Mao katong isa ka adlaw nga iyang gitudlo.
Kay mato pa ni Pablo, kung makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw ninyo patiga ang inyong kasing-kasing busa kini dunay tingog mao kini ang atong Ginoong Hesukristo. Ug mausab kining adlaw nga gisulti didto sa Lamentaciones ang usa ka adlaw nga gitagana sa Dios sa 1:21. Time na po, time. Moderators, time. Okay, thank you so much mga kaibigan. Mao to ang first affirmative stand sa ating kaibigan, Brother Marjon Larobes from MCGI, mga kaibigan. So once again, good evening sa lahat sa mga nag-comment dyan. Magbasa tayo pamaya para tuloy-tuloy tayo. Negative, ready ka na ba sa imuhang cross-examination or interpolation? Yes. Ready na ta. Okay, magsugod ang imong oras, 7 minutes. Timer start now. Okay, diri ko mag-umpisa sa last nimo nga part, Hebreo 4:9. Ang imong tema, pamatud-an nimo nga ang adlaw nga ipapahulay sa panahong Kristiyano, dili literal nga adlaw nga Sabado. Imong gigamit Hebreo 4:9. Nag-mention diha og kapahulayan alang sa katawhan sa Dios. Akong pangutana, kanang dihang gi-mention nga kapahulayan sa alang sa katawhan sa Dios sa Hebreo 4:9. Ikapitong adlaw ba na o dili? Patok malag tubag. Sa tabo. Kanang kapahulayan diha nga gisulti sa Hebreo 4:9, ikapitong adlaw ba na o dili? Sa Hebrewanon 4:9 walay nakabutang diya nga kapitong adlaw. Muna akong tabag. Okay. Ingon nimo walay nakabutang nga ikapitong adlaw. Kung mabasa nako sa Hebrewanon 4:9 nga nakabutang diha ikapitong adlaw, dawaton nimo nga di na padayon na to, pildi na ka? Yes or no? Kung mabasa nimo kapitong nga adlaw, pildin ako. Okay. Kung kapitong adlaw, Di, kumanda yan kanang 4:9 nay nakabutang 30 seconds. Tapos 30 seconds. Kanang 4:9 nay nakabutang diha nga ikapitong nga adlaw, pildin ako. Okay. Ikapitong adlaw ha. Moderator's time. Sa role sa debate, partner Dan, na ba kay challenge question? Yes. Ang basahon daw nako ikapitong adlaw, sa English na siya 7th day. Sa Hebreo 4:9. Og mabasa na ko kuno, Hebreo 4:9 ikapitong adlaw, sa English 7th day, dawaton niyang pilde na siya. Adi. Partner Dan, Mr. Affirmative, Mr. Negative, a challenge question, iklaro ko lang, no, just para sa audience, nga dunay challenge question, ipaklaro o ipa-confirm nako sa affirmative nga kung mabasa ang ikapito, do you confirm nga pildi na ka? Basta mabasa niya ang ikapito nga adlaw sa Hebrewanon 4:9. Og ang nakabutang ikapito nga adlaw. Wala ko na nga basa English. Basa Okay. Ganito, moderator's time. Nag-moderate ako siya. Okay, partner Dan. At Mr. Moderator, i-reconstruct na ko, Mr. Moderator, kay dili siya mudawat sa English, kay wala guro siya kasabot ng ikapitong adlaw sa English 7th day. I-reconstruct na ko, Mr. Moderator. Kung akong mabasa sa Hebreo 4:9 nga nakasulat ang 7th day sa English, 7th day na sa Hebreo 4:9, dawaton nimong pilde na ka? Uman ang debate, pilde na ka? Adili. Dili gyap.
Wala ang akong gamit dili man 4-9 lang sa Hebro anon. Ang imong timan-an Mr. Maasim, ang atong istandya patunayan nato sa Biblia. Wala man ta naghatag og usa lang katalata. Biblia. Okay. Ayon sa Biblia. Wala Okay, ta next question. wala ta nagkasabot sa usa ka talata. Okay, follow up na ko ha, follow up. Yes, eksakto imong ngon nga wala ta nagkasabot sa usa ka talata. Pero gigamit ni nimong Hebro 4:9. Og ingon pa nimo dili dire mabasa ang ikapitong adlaw sa Hebro 4:9 nga sa English 7th day. Ingon nimo di ni mabasa ang 7th day, ikapitong adlaw sa Hebro 4:9. Karon ang akong challenge sa imo ha, kay ingon man nimo di nimo mabasa. Dili mabasa. Kung mabasa nato sa Hebro 4:9 nga matod nimo wala diha ang pulong 7th day o ikapitong adlaw. Kung mabasa nato sa Hebro 4:9 nga nakasulat word for word 7th day Hebro 4:9, dawaton nimong pildi na ka? Yes or no? Ako tubag mo kanina ako 30 seconds. Ang ako tubag patunayan ako ayon sa Biblia gigamit. Objection, Mr. Moderator? Objection. Nay objection. Apa ko 30 seconds Kanyat lang, kay naman ta sa rules nga ang categorical, mutubag sa categorical ay mo explain sa 30 seconds. Okay, Ang imo ha? moderator role. Affirmative, dunay categorical nga yes or no. Doon na kay 30 seconds na pagtubag pero matubag sa yes or no. Okay, pakiulit ang tanong, ang pangutana, Brother Dan. Okay, prohon ako ha. Ningingon manggod siya God nga ang ikapitong adlaw dili ko no mabasa sa Hebro 4:9 unya ang akong challenge sa iha kay kanang ikapitong adlaw sa English mo na 7th day. Akong challenge sa iha kung mabasa nako sa Hebro 4:9 nga nakabutang diha 7th day sa Hebro 4:9. Dawaton ba niya nga pildi na siya sa maong debate? Yes or no? Muna akong tubag no. Kung stand patunayan ako sa Biblia. Objection, Mr. Moderator, objection. Okay, gets na nako, Brother Dan, Mr. Affirmative, Brother Marjon. Nag-roll out na ko, dapat motubag ko sa ka o yes or no, tapos ihatag na ko sa imo ang 30 seconds na pagtubag. So you have to answer categorically base sa atong rule. Categorical question, it should be answered categorically. Okay, doon ay categorical na yes or no, tapos ihatag na ko nimo ang 30 seconds. Yan sa. Sige, otra bro. Okay, bro, puso usang time ha. I-play na lang og kanang motubag na siya. Stop the time. Ingon manggod nimo nga dili mabasa ang ikapitong adlaw or sa English 7th day. Matod nimo dili na mabasa sa Hebro 4:9. Karong gi-challenge ta ka. Kung mabasa nako sa Hebro 4:9, mabasa di ay sa Hebro 4:9 ang kanang word nga 7th day. Hebro 4:9 mo nang gigamit. Mabasa di ay Hebro 4:9 ang word nga 7th day. Kung mabasa na nako kay ingon nimo dili man gyud mabasa. Dawaton ba nimong pildi na ka? Yes or no? Dili. Di na ko dawaton. Ug usa pa, dagang salin ang Biblia. Busa doon na ginay 7th day. Pero kung sa Bisaya ka mo basa, dili na 7th day. Nga ako tubag bro. Okay, next Okay. question. So dili nimo basahon. Dili nimo dawaton. Promatod nimo wala diha nabasa. Ingon nimo na ay version sa Biblia nga 7th day pero sa Bisaya
dili na mabasa. Unsa day Bisayaan ng 7th day, bro? Kapitong adlaw. Salamat. So sa ato pa, mabasa yun diha kung kay nakasamot man ka sa pulong 7th day. Ha? Kay nakasamot man ka nga ang pulong 7th day sa Bisaya ikapitong adlaw. Muangko na ka base sa imong pag-angkon karon. Nga ang pulong 7 ang pulong ikapitong adlaw nga sa English 7th day mabasa di sa Biblia sa Hebreo 4:9. Ang basaon na to bro ang 4:9. Pa. Busa nagapabilin pa ang kapahulayan nga sa adlaw. Last 2 minutes, Brother Dan. Last 2 minutes na lang. Oh. Sige, next question. Kay di man ka ang ko naman ka nga mabasa di ay. Ang gigamit ni mong Juan 5:16 hangtod sa 18. Nga matod nimo ang gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Akong pangutana. Kinsa ang nagtuo kinsa ang nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay? Kadtong mga Hudiyo nga kalaban ni Kristo o kadtong mga Hudiyo nga kampi ni Kristo? Pakitubag kategorikal. Ang nakasulat dire saksi ani si Juan. Mr. Moderator, objection. Okay, gets na ako. Stop the time, stop the clock. Objection, what is the real objection? Na ako'y choices o categorical, Mr. Moderator, nga gipangayo sa iya nga iyang unahon og tubag ay siya mo explain. Kay mao man ay atong rules gyud sa atong debate. Okay, Ingon ba nimo? Mr. Akong klarohon sa kay nag-ingon man gud ni ako ang katbang nga siya ray mosunod. Siya ra kunoy debatidor, siya ray kaatbang nako nga mosunod sa rules. Unya mao man na sa atong rules. Kontrol nako Mr. Moderator na para masabtan sa ko ang katbang. Okay? Diha sa Juan 5. 16 hangtod sa 18. Kinsa ang nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay? Kadtong kalaban ni Kristo o kadtong kakampi ni Kristo? Pareha the same. Okay, ingon nimo the same. Sa ato pa si Kristo pati ang nagtuo nga si Kristo pati ang nagkakampi ni Kristo nagtuo nga naglapas si Kristo sa adlaw igpapahulay. Akong pangutana ha. Kinsay nagtinguha sa pagpatay kang Kristo? Kadtong mga nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay o kadtong kakampi katong wala nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay? Sa to. Potorti kadua. Diha sa Juan 5:16, 18. Oh. Kinsa ang nagtinguha sa pagpatay kang Kristo? Kadtong mga nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay o kadtong wala nagtuo? Katong kontra ni Kristo ang mga Hudyo nga nagkontra sa iya. Okay, so klaro nga katong kontra sa iya nga nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay. So base sa imong tubag karon, nga kadto di ay nagtinguha sa pagpatay kang Kristo, kadtong mga tawo nga nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay. Ang akong pangutana, ikaw basab nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay? Yes or no? Yes, sumala sa nakasulat sa Juan. So imong angkonon karon nga pareho mo og pagtuo ni adtong mga tawo nga gustong mapatay ni Kristo. Yes or no? Dili kay ang akong gituan ang nakasulat. Okay, ingon nimo dili ha. Atong kinahinayon. Okay, last question, Partner Dan. Last question. Last question na lang. Ikaw nagtuo ka nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay. Sumala sa Paminasa, ikatubag pa ko. Tawag ko. Ikaw nagtuo ka nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay. Ang mga gustong mapatay ni Kristo
nagtuo sad nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay. Akong pangutana, ig-unsa man to nimo ang mga nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay? Dili na ko ikunsa pero gituan na ko ang nakasulat. Akong pangutana, ig-unsa? Gitubag na kita ka, dili na ko ikunsa pero gituan na ko nakasulat. Okay. So, naman Okay, tayo mga partner? time. Thank you so much. Tayo na. Natapos ang 7 minutes na interpolation sa negative ngadto sa affirmative, no? Brother Marjon Larobes. Og arita sa atong first negative stand. Ready ka na? Andam ka na, Dan Masim, Brother Dan? Yes, partner. Yes, partner. Ready na tayo, Mr. Moderator. Okay, timer start now, 15 minutes. First, Okay. negative stand. Mga kaigalaan ng mga kaigsuunan, no? Huwag yun na ko nahurot ng iyang mga presente, iyang inong pangutana. Kanang klaro o nadungog na to ang iyang presentation, Mr. Moderator. Mr. Moderator, mga kahigalaan. O niya, kaya lang. Yeah. Nagpaabot gyud kong mga kahigalaan kung unsa iyang isulti o sa iyang ipamahayag. Kay ang iyang tema pamatud-an niya ang adlaw nga igpapahulay sa panahong Kristiyano, dili literal nga adlaw nga Sabado. Ay, unsa man ang unang gibasa, Deuteronomy 6:12 man. Panahon ba na sa Kristiyano? Ay, sorry. Panahon ba na sa Kristohano ng Deuteronomy 6:12? Layo ra kayo. Ang akong kaadbang sa pagkadaghan sa mga sitas nga iyahang gipangbasa, wa gyud natunong ba? Wa gyud bisag usa nga natunong. Kay ang iyang tema mga kahigalaan dili literal. So kung dili literal, naghatag unta siya definition kung unsa na ang adlaw ipapahulay. Kana ba simbolikal na lang? Ana unta, dili naman literal para sa iya. Pero wag yun. Naabot na siya intawon sa teksto nga si Kristo kuno naglapas sa adlaw igpapahulay. Hantod sa Hebro 4:9. Wa na yun. Wa yun, mga kahigalaan nakatunong ang iyang mga presentation. Naabot naman ka sa paglapas ni Kristo. Naabot sa Ezekiel 20:20. Pagka nga naman ka di nato na ikatingala kay basta naa ka sa kuan magsunod man kagud sa unsay itudlo ni Eliseo Soriano. Di man magsunod sa itudlo sa Biblia. Tan-aw mga higala ha. Juan 5, mao gid ni paborito nila. Mao gid ni paborito nila nga teksto para akusaran si Kristo. Nga kuno si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay. Kung ato kining basahon mga kahigalaan. O English lang galing ni. Kay wa gi koy Cebuano, di ako diri Cebuano pero matagbaw na ko buka tanggal ni. Basa din sa English ha. O atong umpisahan sa 16. For this reason, the Diyos, gitumong na ha, kay ang ilaha aning akusasyon, si Juan yung kuno maoy nagpamatuod nga gilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Sayo, sa 16 pa lang, gisulti na kung kinsa ang gustong mupatay ni Kristo. Ang mga Hudiyo, kinsa maning mga Hudiyo aw kadtong nagkalaban ni Kristo. The Jews persecuted Jesus and sought to kill him because he had done these things on the Sabbath. Sa versikulo 16, gitun-anan na ta na ang mga Hudiyo gustong mupatay ni Kristo kay iya kining gikuan. Wa man nilabot sa ihang pamatud-an nga dili literal. Dili literal kung ang adlaw nga sa ipapahulay. Kung dili pa na literal, usa man nagsabat ng gisulti dire. Simbolikal?
So ang iharang teksto mo oy ning dira sa iyaha mga kahigalaan mga kaigsanan. Partner, na tog mga 7 minutes na lang ko no. Mauna wa di ay ni siya kahibaw, wa guro ni siya natug-anan ni Eli Soriano nga ang mga Hudiyo sa panahon ni Kristo nabahin sa duha na ay nagtuo nga si Kristo naglapas wala nagbantay sa adlaw ipapahulay napoy nagtuo nga si Kristo nagbantay sa adlaw ipapahulay. Asa man na nato mabasa? Juan Kapitulo 9, versikulo 16. O, mao na giingon, ha? Juan Kapitulo 9, versikulo 16. Wa na ni sa tema, pero iya ramang giagian. O iya namang gibasa. So, ato aning basahon. Juan Kapitulo 9, versikulo 16. Therefore, some of the Pharisees said, this man is not from God because he does not keep the Sabbath. Ang ubang mga Parsiyo nang ingon, dili ni siya sa Dios kay wa ni siya nagbantay sa adlaw ipapahulay. Sa ato pa sa ilang hunahuna naglapas. Others said, o naapoy miingon, how can a man who is a sinner, unang Juan Kapitulo 3, versikulo 4, ang sala may paglapas sa sugo, how can a man who is a sinner do such signs? And there was a division among them. Di ay pagbinahin-bahin. Dili di ay tanang. Ang iyaha kay, apil man niya itong way. Wala nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay. O biya pag yun mga higala, ha? Si Kristo yun. Si Kristo yun mismo. Ang nagpamatuod nga siya nagtuman sa sugo sa Dios. Ilaha kay ilaha magpakasadon si Kristo. Ilahang pakasadon si Kristo. Kay kuno naglapas sa adlaw ipapahulay, si Kristo nagpamatuod nga siya nagtuman sa sugo sa Dios. Unya di mo motuo ang Kristo. Juan Kapitulo 15, versikulo 10. O diya. If you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Gatuman yun si Kristo sa sugo. Kung si Kristo magsulti, nagtuman si Kristo sa sugo. Unya kay ang intuhuan ni brother Marjo Lariobes kadtumang kontra ni Kristo nga gustong mopatay ni Kristo kay kuno si Kristo naglapas. Muna nga gipangutanan ako oy kinsa man kung si Kristo akong ang mga gustong mopatay ni Kristo nagtuo nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay. Unya, si Kristo, ikaw po nagtuo si Kristo naglapas at lang papahulay. Sa ato pa, kakampi siya, kauban siya ni adtong mga grupo sa mga Parisiyo nga nagtuo nga si Kristo naglapas at lang papahulay. Well, ako ra nag-clarify mga kaigalaan. Kay dili gid na maoy tumong og sentro sa maong debate. Kay ang debate nga angay namong pamatud-an kadtong patunayan niya nga ang adlaw ipapahulay dili literal nga adlaw nga Sabado. Maunay iyahang untang i-prove na unsa naabot naman siya sa paglapas ni Kristo, pagpatay ni Kristo, sa paggawas dito sa Ehipto. Wag yun na naabot sa tima, brad ba? Anong naabot man kadiha? Unta, ni hatag kag mga teksto nga, kinigyo, dili ni siya literal. O, unsa ni siya? Figurative ba ni siya? O, symbolical ba ni siya? Metaphor ba na ang adlaw nga ipapahulay? Maunta na imong gipabarog. Naabot naman ka sa bisag asa na lang nga nagkadimao. O, diya mga higala. Ang punong Kristiyano, ato ning kuan kanang Bible studyhan si brother Marjo. Ang punong Kristiyano mga higala, una kana nga gisambit sa Acts chapter 11 verse 26. Diha na giuna nga gisampit, gisulti. Pero wa nagpasabot nga ni ana ra pong higayuna nagsugod ang panahon sa Kristyanismo. Ngano man? Kay ang punong Kristyan gikan sa Hebro, gikan sa Griego nga Kristiyanos o ang iyang kahulugan ni ana Randy Lariobes, Brad Marjo. Iyang kahulugan ana Brad Marjo sa pulong Kristiyanos. Sumusunod ni Kristo.
or followers of Christ. Sa ato pa, kung ikaw Kristiyano, followers ka ni Kristo. So kung followers ka ni Kristo, kung unsa ang adlaw nga igpapahulay ni Kristo kay followers man ka, dapat mausab na ang imo, ha? Kay kung moingon kang followers ka ni Kristo, si Kristo padung sa sur. Unya ikaw padung ka norte, di ka matawag ana nga followers kang Kristo ni ana. Kay nagpanorte ka, unya si Kristo padung sa sur. Sumpaki kang Kristo. Magsusumpak kang ni Kristo ni ana. So, kay ang Kristiyano followers man ni Kristo, unsa man ang sabat ni Kristo. Literal ba gyud nga Sabado ning ihang sabat nga gibantayan? Komo na ni kayo, pero ato ning gamiton kay para pud na napoy ipangutana si Brad Marjo sa ato. Lucas kapitulo 4 bersikulo 16. Og siya miadto sa Nazaret, diin didto siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan. Minutes lang. Og sumala sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw. Tanawagot, adlaw nga igpapahulay og mitindog siya sa pagbasa. Unsa maning adlawan ni, ang adlaw nga igpapahulay dinhi. Sumala pa sa The Living Bible. Lucas 4:16, The Living Bible. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Saturday di ay Bradley, matod pa sa The Living Bible. So klaro, literal yun ni. Alangan mo yun ko na, Saturday po nga di literal. Klaro! Saturday ang giingon, matod pa sa The Living Bible. O nya karon. Kay ang atong Kristo nga atong angay sundon. Literal ang iyahang Sabado, ang iyahang adlaw igpapahulay. Ang iyahamang mga sumusunod. Literal basab ang iyahang adlaw igpapahulay. Mark chapter 1 verse 21. Ako kining basahon sa International Children's Bible. Jesus and his followers went to Capernaum. On the Sabbath day, Jesus went to the synagogue and began to teach. Jesus, verse 29, Jesus and his followers left the synagogue. They all went at once with James and John to the home of Simon and Andrew. Kauban na ni Kristo yung kuhan, mga apostoles, ang mga followers ni adto sa synagogue dito sa Capernaum. Unya adlaw igpapahulay po bro, Sabat po. Sa The Living Bible, Saturday gihapon ni. Ang Mark chapter 1 verse 21. So, ang si Kristo, ihang Sabat literal. Ihang sumusunod, literal ang Sabat. Si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo. Literal ba ang Sabat ni Apostol Pablo? Diya. Inalo ko partner, 2 minutes lang partner. Daghang mga sita sa buhat sa mga apostoles, pero kini lang akong kutloon nga sitas mga higala. Acts chapter 13 verse 14. 14. Apan sila mipadayon gikan sa Perga og miabot sa Antioquia sa Pisidia. Og sa adlaw nga igpapahulay, sila misulod sa sinagoga og milingkod. Ay, ang Sabat ko di ay ni Apostol Pablo mga kahigalaan. Adlaw igpapahulay, literal po. Nganong literal man eh. Kung ato ning basahon sa Espanyol nga pinulungan mga higala. Espanyol nga pinulungan. 2 minutes. Ikon ang verse ni mo bro. Acts chapter 13 verse 14. Mo pa to, Acts 13 verse 14. Sa Espanyol nga pinulungan, mao na nakasulat. De Perge pasaron a Antioquia, ciudad de Pisidia, donde el Sabado entraron en la sinagoga y se centraron. Sabado, ang nakanindot pagyud aning mga kahigalaan, kay paglingkod nila dinhi, gipatawag sila sa mga apostol, sa mga leader, o gipasulti si Pablo. Sus, higayon na gid unta ni Pablo mga higala ni ining higayuna. Nga itudlo, nga ang adlaw igpapahulay, dili na literal nga adlaw nga Sabado,
Pero wag yun nanudlo si Pablo ni ining gayuna nga ang Sabado. Dili na literal ang Sabado. Adlaw ipapalo dili lang literal ang Sabado. Hinoon pag-aabot sa verse 42, Acts chapter 13 verse 42. Ang iya pang ang mga naminaw sa ihang wali, oy nihangyo pa. Nga sunod pag yun Sabado iwali. Amo na nga sa pagka verse 44, halos tanan timuok nga syudad nagtigom agon mamati sa pulong sa adlaw sa Ginoo sa adlaw kato nga Sabado. Kung ang pagtulunan sa mga Kristiyano dili na literal ang adlaw nga igpapahulay, dili na literal kini nga Sabado mga kaigalaan. Unta mo ingon na si Pablo ba sa mga naminaw? Ayaw na magbalik sunod Sabado kay dili man literal ang adlaw igpapahulay nga angay natong bantayan. Wag yun Brad Marjo ba? Wag yun Brad Marjo ning ingon nga ayaw na magbalik kay dili literal. Nagpaabot pag yun sila Brad Marjo ug usa pag yun nga kasimana kay pag-abot sa adlaw nga igpapahulay. Nagwali na pud si Pablo. Literal gyud. Okay, time. Time, partner, time. Wala ko nangagaw ang Hebreo na. Sige na lang. Okay, thank you so much, mga kaibigan. Mauto ang first negative stand sa topiko. Ang adlaw ipapahulay sa panahong Kristiyano dili literal nga Sabado nga adlaw ipapahulay sumala sa Biblia. Ang ubay-ubay na tag mga nag-comments partner na, no? Mubasa sa taga diyot sa mga nag-comments kay anugon kayo mga kaigsoon, no? Before ang 7 minutes nga pangutana sa affirmative. Gikan kang Gilbert L.A. Bida Brad Bira para mahibalos kamaturan na gikan kang Abelski Florentino Cableros watching from Kalinan, Dakudaw, Davao City. Oy, silingan na tablo. Okay, totoo lang sa pangutana na human ang Ginoo sa iyang gibuhat nga nagpahulay siya gikan kang Brad Jones na Hemperuso pasudaw niya kuno kay mga ko anang dating daan pero kasi ang proposition is negative lalabas nga magiging affirmative ang negative nako. Okay, from Randy Larobes, Paminawa, Dan Maafel para makasabot ka sa unsay sabat. Okay, gipahulong na gani ang sabat. From Terence sa Balataria, putol-putol, okay. Gikan ni John Kunaha Promo, pildi na, humana ang debati. Wala pa. Tonya kao, Randy Larobes, nganong masuko man ka o apiki mong igsoon sa debate. Randy Larobes, sus, ako pa ang Hebreano 4.9, may sugo diya. Okay, kang Raj Amar, balik-balik nga question. Okay, from Tonya kao. Okay, di sa ta magbasa, padayon ta sa cross-examination sa affirmative. Brother Marjon Larobes, magsugod mo oras kung mangutana ka sulod sa 7 minutes. Timer start now. Ani, 7 no? Karon. Ang kung pangutana, ani. Ato pa nimo ganina, wala di ay ni natudloan ni Soriano. Dapat nimo Mr. Moderator, ato ang tema, objection Mr. Moderator, ang tema manggod bahin manggod sa adlaw ipapahulay dili bahin ni Kristiyano ni Soriano. Moderators time, okay, moderator role, no? Para dito ta. Tagaan sa dako siya pangutana partner dan kay mo mong gibanggit gani ha. Wala ko ka batin day nato kay suditso mo gud imong storya kung nakabanggit kag Koreano tagaan nato siya time pod makapangutana. Okay. Sige. Ako tiro pangutana. Sunod Mr. Masim, kung unsay magawa sa imong baba, timan igyud suliton gid na kuna. Okay, direct na question. Mato pa nimo. Wala di ay ni natudloan ni Soriano.
Di mo ba nang gidawat? Ngayon mo nang gisulti. Okay. Kanang gidawat ni Sol. Yes, gisulti ko na. Nga wag yung kaday natudluan ni Soriano. Nga naa di ay duha ka klase sa grupo. Kay, kung natudluan pa ka, di unta ka mo tuo nga si Kristo naglapas sa adlang ipapahulay. Dito unta ka mo kampi pod sa mga Hudiyo nga si Kristo nagtuo nga si Kristo wala dahil maglapas sa adlang ipapahulay. Kung nagingin mo pagtuo si Kristo naglapas sa adlang ipapahulay, wala na kaingon ko wag yung ka natudluan ni Soriano nga naa di ay duha ka klase sa grupo. Sa mga Hudiyo, Next question. So, Putol ka, bro. Doon na ba tayo topic na may tungod ka Soriano? Wala. Wala gali. Tingala gali kung anong maunay gipukusan nimo sa imong pangutana, sayang kayo na sa oras ba? Kay ang mga kuan pareho mo sa imong hagod nga ang katong pagkaulipon sa Ehipto, wala naman gayto nako gi-emphasize og maayo bisag wala to sa atong topic. Pero ang mga sideline mao may imong gipag dito sa topic para makaskor kay ikaw ra ba alternative. Okay, next question. Putol-putol ka, bro. Putol-putol ka. Kuan sa ipos ang time kay putol-putol siya. Stop the clock. Bro Marjon, okay ka na? Tingog. Bro Marjon. Bro Marjon. Okay na bro? Hello bro. Sige bro. Ay mo oras bro. Is the consume 2 minutes and 53 seconds. Okay, sige bro. Next question bro. Pila na ako minutes bro? Ang na-consume mo ba? Na-consume 2 minutes and 53 seconds. Next question bro. Okay. Matoy pa nimo, si Kristo mismo nagtuman sa sugo sa Dios. O imong gisumpayan, matoy pa nimo kung unsa ang pahulay ni Kristo, musunod ka ana, matoy pa nimo. Ako pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo gisugo sa Dios sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay? Okay, tubag. Specifically, dili lang si Kristo. Kay, matod pa niya sa Juan 5, sorry. Objection, moderator. Objection. Pakipost lang sa time. Ang akong ipatubag sa iya, kay matod pa niya, si Kristo mismo nagtuman sa sugo sa Dios. Matod pa niya, dagdagan ang pahulay ni Kristo, sunod pa niya. Ako pangutana, asa sa Biblia nga si Kristo gisugo sa Dios sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay? Tubag niya. Okay. Una, katong imong giingon nga ato akong gibasa Juan kapitulo 15 bersikulo 10. Kay ingon man si Kristo, ako nagbantay sa sugo sa akong amahan. So, ang adlaw ipapahulay sugo man na sa amahan. Katubag man ko. Mo-object man ka nga wala man to'y categorical. Nag-explain mo ko. Okay, moderator's time. Affirmative by Eloy, no? Ipa-consume na to saya ang 30 seconds. Napaka-18 seconds partner Dan. Okay. So, klaro ako bro na wala man to'y categorical. Nangayo ramang kagsitas kung asa mabasa. So, paano ta ang atong sitas nga gihatag? Matod din Juan kapitulo 15 bersikulo 10. Okay, next question. Okay. Next question. Asa to mabasa bro? Okay. 30 seconds kaya ngutal siya asa mabasa. Okay. Mabasa na to una sa Juan kapitulo 15 bersikulo 10. Ingon man diha ni Juan, ay ingon ni Kristo, ako nagtuman sa sugo sa akong amahan. Unang lang ipapahulay mo, apil man na, sa sugo man sa atong amahan. Alangan po nga di, imuhan ng imon exemption, o wanay labot, katurang uban. Apil na, unya matod pag Kristo din he. Mateo kapitulo 5, versikulo 17.
Do not think that I came to destroy the law of the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Ay, para di nga. Tumanon yun. Nga, imo man imong supakiros Kristo. Next question. Next question. At ang akong pangutana, asa sugot sa adlaw ipapaulit. Itong ikot ang 15 days sa Juan. Doon na ba'y mabasa diyan gisugo si Kristo sa Dios sa pagbantay sa adlaw ipapaulit? Naawala. Tubag, naa kayo. Naa kayo. Kay si Kristo lang ang nangiyon. Supak na ikang Kristo. Kadi na katibag ko. Dito ikaw mo to ni Kristo. Kung wa siya sugua, kung wa siya sugua, ganun ning ingon na siya, nituman siya. Ingon siya, nituman ko sa sugo sa akong amahan. Apil lang adlaw ipapahulay niya. Kaya ang adlaw ipapahulay, sugo man na sa atong amahan. Sugo man na sa amahan ni Kristo. Kunya mo ingon tan wala siya sugua. Kung wa siya sugua, ganun ning ingon man siya, ganing tuman siya. Kung sa nabuot-buot ra si Kristo, mutuman, nya wa day sugua. Apan sure. Next question. Oh, so karon matupan nimo naa sa mabasa sa 15 Gs sa Juan. Kung mabasa nako nga walay ginakabutang diya nga gipagbantay si Kristo sa adlaw nga ipapahulay, dawaton nimo Mr. Maasim, ignorante ka sa Biblia? Okay, tubag, dili gid nako dawaton kay ikaw nahimong ignorante sa Biblia. Kay imong gusto pangayoon ang litra por litra. Wa magani kay mabasa sa Biblia nga ang Sabado dili ang adlaw ipapahulay dili literal nga Sabado. Kanya karon mangita na kag litra por litra. Mao na nga dapat tuhuan nato si Kristo. Kay nag-ingon man si Kristo, paminaw siya. Kay explain ko to. Nag-ingon man si Kristo nga nagtuman ko sa sugo sa akong amahan. Kanya musupak dai kang Kristo ni ana, nagbuot-buot ra dito si Kristo, wa suguaw nya nituman. Mura po. Umot lang ka nimo. Next question. Next question. Last two question, bro. Wala ko nangita og litra por litra. Ang akong giingon sa iya. Salamat. Matod pa nako sa iya. Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga gisugo sa Dios si Kristo sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay? Iyang gikot ang 15 Gs sa kaning Juan. Kung mabasa nako sa 15 Gs sa Juan nga wala sugua si Kristo sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay, dawaton ba niya Mr. Moderator nga ignorante siya sa Biblia? Sige. Adi ha. Challenge na imo na, challenge. Sige. Isulat na to. Isulat. Unsa to imong basahon sa Juan? Basahon nimo Okay, sa Juan. Moderator. Challenge mo ni Mr. Moderator. Ano na lang, usa na lang ka pangutana ay seconds na lang ang nahibilin. I-consume na lang imong tubag tapos para tuloy-tuloy ta. Ipadawat Okay. Moderator, ipadawat lang sa iya. Mr. Moderator, challenge man ang ihagod, Mr. Moderator. So, kini kay challenge man unya ingon niya iyahang basahon. So, pag basahon dapat basahon gyud. Ang iya ko nang basahon, Mr. Moderator, isulat nako. Basahon niya sa Juan Kapitulo 15. Unsang basahon niya sa Juan Kapitulo 15? Mao ni nga si Kristo wala sugo sa Dios nga magbantay Ipos ang oras. ipos tong oras sa adlaw pahulay. Okay. Mauna imong basahon sa Juan Kapitulo 15, versikulo 10. Juan Kapitulo, versikulo 10. Matod nimo, mauna imong basahon. Nga si Kristo wala sugua sa Dios nga magbantay sa adlaw igpapahulay. Matod nimo, basahon nimo kini. Sige. Kung mabasa nimo kini, sa Juan Kapitulo 15, versikulo 10, Bias man. dawaton akong ignorante ka. Dawaton akong ignorante ka sa Biblia. Pero kung di mo mabasa, dawaton sad nimo nga ikaw mo'y ignorante sa Biblia.
Challenge accepted, Mr. Moderator. Mr. Borito, Okay, moderator's role. Affirmative response on say akong ipaibalo. agreement ninyo. Kaya ang akong gipangutanan ni Ana. Lagi. Kana yung dikot sa 15 Gs sa Juan, matod panaw sa iya ganina. Asa mapa niya ito gusto ko sa pagpantay sa adlaw nga ipapulay. Iyang gikot ang 15 Gs. Matod pa niya. Kay gisugo ko no si Kristo sa pagbantay sa adlaw nga ipapulay. Gikot niya ang 15 Gs. Kung mabasa na ko dire sa 15 Gs nga wala gisugo si Kristo sa pagbantay sa adlaw nga ipapulay. Dawato niya ignorante siya. Ay gikot man niya siya may nagkota ni di man ko. Gidawat na lang ko na, Okay. Mr. Moderator. Pero napukoy Okay. counter challenge. Kadyan lang, Mr. Moderator, kayo counter ko, Mr. No? Napukoy counter challenge niya sa akong pagdawat. Paminaw! Ako ang Gani! mubasa, dili ikaw. Ako mubasa. Lagi! Paminaw gani! Mugani, matod nimo nga ang gisugo si Kristo. Sige, sige, please roll, Mr. Moderator. Rolling. Okay, moderator ro na lang tanong, di mo magkasnabot diha kay ang iyang basahon kanto mang Tapaw mo gusto okay na, next question na lang, last na lang ang pangutanan ha. Okay, sige, next na question na lang. Hey, challenge! Atod pa nimo. Tulo ka unsa ang pagbantay ni Kristo. Atod pa nimo Sabado. Ito nimo ang Lucas 4:26. Nakoy mabasa din sa Lucas 4:26 na si Kristo nagbantay sa adlaw nga ipapawlay. Ana ay mabasa. Oy, kung nakasabot pa ka. Kaklaro, ana. Sumana sa iya. Paminaw kay nagatubag pa ko. Nagitubag ka kategorikal, oy. Kaklaro ni ana. Kana kung dieng nabatasan. Pag mo ingon gani kang mabatasan, hindi inaingon nga wala, di po di pasabot. Alangan po ingon mo ang word nga nabatasan, nagpasabot nga nagsupat. Oh? Pagsyoroy. Pag ingon gani Okay, nabatasan ni Kristo. Shoot yun. Time na time, affirmative, negative time na po.